Makiktigom si Gobernador Gwen Garcia sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways kon DPWH, Metropolitan Cebu Water District kon MCWD, Visayan Electric kon VECO ug mga kompanya sa telekomunikasyon o cable aron maaksyonan ng ilang kahimanan nga nagbabag sa kalsada sa Norte nga lakip sa Nakabalda sa Trapiko. We will schedule a meeting together with the telcos and MCWD na ako ito atong concern, no? The traffic circulars and VECO para ma-coordinated ang pagbalhin. Kinamay naka-ride on good sa inyong poste, no? Ang mga telcos. Atol sa tigom, uban ang mga tag-iya ug mga representante sa mga establishmento sa mga lungsod sa Consolacion ug Liloan ni atong Enero 12. Gipaybaw sa representante sa Cebu 5th District Engineering Office sa DPWH nga dunay mga poste nga nagbabag sa kadalanan labi na sa ilang mga proyekto pagpalapad sa kadalanan sa Barangay Tayud, lungsod sa Liloan. Base sa record sa maong buhatan, 42 sa mga poste na asa tuo nga bahin sa karsada, samtang ang 7 nagbarog sa wala nga bahin. Kaning electric poles na napasa karsada, project ko ni sa region. Then, karang masig may go sa widening na parang idaan kayo. Samantay kami na widening sa usa na sa sinundan mga piling ang complete at big sa Poste. Gipasalig ni VECO President Engineer Raul Lucero nga kung naay ilang mga poste nga nakababag sa karsada, ilagay kining ibalhin. Gani giibot man nila ang usa sa ilang mga poste duol sa entrada sa usa ka yarda sa Cebu North Coastal Road nga kaniadto wala unta sa tunga sa karsada apan tungod sa pagpalapad sa dalan sa DPWH ug sa pagpalambo sa drainage nahimutang na sa tunga ang poste. Ang amo na sang gihangyo pod sa DP, no? On the side of Visayan Electric, if there are poles nga naka-obstruct sa karsada, no? We told them we will commit nga amo ginasya ibalhin. Provided nga na-acquire na po nila ang kabalhinan sa poste. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.